sin separates us from God. According pa sa Isaiah chapter 59 verse 1 down to 2, nga ang sala nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Mao ni ang reason nga nang ipadala niya ang buktong anak tungod kay halayo man ta sa Ginoo. Ingon pagani ang 2 Corinthians ang Romans 3:23 na ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. That's why ipadala niya bugtong anak nga si Jesucristo because of this. Kita nahimulag, nahalayo diya sa Ginoo. Sin hardens the heart. In Hebrews 3:13, ang sala nagapagahi sa imuhang kasing-kasing, nagapatig sa imuhang kasing-kasing. Labi na kung in love kaayo ka sa sala. Only reason nga nung dili ka mahimong faithful sa pag-alagad sa Ginoo kay di ka man makabulag aning salaan. Bisa pag-unsaon nimo og duol sa Ginoo, hantod nga dili ka makabiya niya nang salaa, dili ka mahimong matinud-anon diha sa Ginoo bisag unsaon pa. Mahimo na lang na ikaw is membro sa upat kapi. Inana na lang ang klase, ang matang sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ito man ang pi. Upat kapi. Pungko, paminaw, pauli, unya, pabadlong. Maunay, upat kapi. Mahimo ka na lang membro ni ana. Tungod kay, dili ka man makabiya sa imong sala. Nga diin, ang sala, mo hinungdan nga nagapagtig sa imo ang kasing-kasing. Ug ang salapod, ang hinungdan, nga nung daghang mga tao sa tibuok kalibutan, dili lang diri sa kabayan, ug mga silingang dapit diri sa kabayan, nga dili gyud mga lagad sa Ginoo, kay mas lami maning kinabuhi, nga adunay kagawasan sa pagpatuyang sa kahilayan, pagpatuyang sa pagbuhat, og mga butang na dili makapahimaya sa Ginoo. Kaya kung mualagad ka sa Ginoo, dili naman ka makainom o ilimnong makahubog. Kaya maigo ka sa wali ni pastor. Dili na ka makapatad og lasto, kaya maigo ka sa wali ni pastor. Dili na ka makapatad og luto, kaya maigo ka sa wali ni pastor. Dili ka na makadula og scatter, kaya maigo ka sa wali ni pastor. Dili ka na makahimo sa pagsigarilyo kay maigo ka sa wali ni pastor. Dili ka makahimo sa pagmarites kay maigo ka sa wali ni pastor. Mo nang muingon ang uban o ang kasagaran, maayo pang di mga lagad sa Ginoo, di wa pay magbuot. Guys, kung mga lagad ta sa Ginoo, si pastor magbuot sa tong kinabuhi. Kay kung makitaan ta niya nga naghimo ani, walihan dayon ta pagka Domingo para maigo ta. Man na. Pero wala man ko nakita po. Sige lang. Nga naman, sin hardens the heart. Mo nang daghan ng mga tao, dili lang sa Pilipinas, kundi tibuok kalibutan, panahon sa Domingo, tuwa sa bungan, tuwa sa balay, kalingawan, tuwa sa mga beer house padung sa kagabion, tuwa sa mga kalingawan, mga hantakan, mga sugalan, kasino, uban pa, panahon sa Domingo, tuwa sa dagat, ligo, dala inom-inom. Ano man? Lamay mang kinabuhi. Way mang hilabot. Kaya kung mo simba o mag-burn again ko, tayo, hilabda ni pastor akong kinabuhi. Wa na ko'y kagawasan. Mo nang gahi ang kasing-kasing nimo, tungod kay na in love ka man sa sala. Love man nimo ang mubuhat sa sala, manang dili na mahimong humok ang imong kasing-kasing, hangtod nga dili ang Ginoo mutuok nimo, dili jud ka mo surrender. Manang usahay ang Ginoo buhaton niya tukon na lang kaniya. Para kung matuok ka niya, makarealize kasi mong kagalingon nga naman dahil Ginoo di ay. Sabi na ako ra gyud. Ako ray magbuot sa akong kinabuhi.